Kumusta mga misamis nun? Sa atong parayon nga paghulagway sa mga kalihukan, gagatiman ni Working Governor Henry Waminal alang sa hingpit nga katumanan sa misyon, Asenso, Misamis Occidental. Mayo 2, sa SM Mall of Asia Arena sa siyudad sa Pasay, personal nga may tambong si Working Governor Henry Waminal, kauban si Congressman Jason Almonte, mga mayor ug man pa mga opisyal sa Misamis Occidental sa Miss Universe Philippines 2026 Coronation Night. Atol sa mong kalihukan, opisyal nga gipasalamatan sa Miss Universe Philippines ang probinsya sa Misamis Occidental tungod sa dakong suporta niini isip provincial partner sa MUPH 2026 ubos sa pagpanguna ni Working Governor Waminal. But tonight, we get to put the spotlight on a place that truly speaks for itself. A province rich in culture, natural beauty, and warm, welcoming people. Our heartfelt thank you to the province of Misamis Occidental. The home of the Asenso, for being a proud provincial partner of Miss Universe Philippines 2026. Wow! Misamis Occidental, what a beautiful province. And an inspiring community that truly reflects progress and pride. Our heartfelt thank you to the province of Misamis Occidental for their continued support. And its leadership for championing growth and the opportunity for their people. Ladies and gentlemen, we would like to acknowledge the Governor of Misamis Occidental, Governor Henry Sevilla Waminal Sr. Thank you, Gov. Thank you for being a proud partner of Miss Universe Philippines 2026. Madumduman nga manampuson kaayo ang papel sa Misamis Occidental isip host province diyan gipakita o gipaila sa mga kandidata sa tibuok nasud ang katahom sa lokal nga mga tourist destinations, kultura ug kalambuan sa probinsya. Pinaagi niini mas napaligod pa ang imahe sa Misamis Occidental isip home of Asenso ug usa sa mga nagunang destinasyon sa turismo ug kalambuan sa nasud. Mayo 8, sa Beefront Arena, siyudad sa Oroqueta, gipangunahan ni Working Governor Waminal ang paglunsad sa walang gutong program sa Misamis Occidental pinaagi sa MUA signing og food redemption activity. Sa maong kalihukan, 2,297 ka pamilyang benepisyaryo gikan sa nakilaing lungsod ug siyudad sa probinsya ang mitambong og nagabenepisyo sa programa pinaagi sa DSWD. Kauban sa Working Governor sa maong kalihukan, sila Congressman Jason Almonte, Vice Governor Rowena Gutierrez, mga board members, mga mayor, ug man pang lokal nga mga opisyal, lakip ang mga representante sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, ubos sa pagpanguna ni Regional Director Glofilia Uwayan. Ang walang gutong program naghatag og suporta pinaagi sa monthly food credits nga mosangko sa 3,000 pesos sulod sa tulo ka tuig gamit ang EBT cards. Kini magamit sa mga accredited source alang sa pangunang panginhanglanon sa pagkaon sa mga pamilya. Atong pasalamatan ang atong presidente sa Pilipinas na naglantaw sa atong sitwasyon, nagbuhat o programa na makahatag pagtagad para sa pagpalambo sa pamuyong Pilipino. Usahan nini mao karon ang atong programa, walang gutong programa. Dugang paniini, naghatag usab ang kagamhanang probinsyal sa Misamis Occidental ug cash assistance isip dugang suporta sa mga benepisyaryo. Pinaagi sa tabang ni First District Congressman Jason Almonte, Second District Congressman Ando Waminal ug Congressman Indy Waminal sa Asenso Pinoy Party List. Sa maong higayon, gipasalig ni Working Governor Waminal nga magpalayon ang probinsyal nga panggamhanan sa magpatuman og mga programang direktang makatabang sa katawan, subay sa tumong nga matukod ang malinawon, malambuon ug malipayong Misamis Occidental. Paniyang gipaklaro nga kining tanan mahatagan lamang sa katumanan kung adunay lig-on ug tinuod nga palagyosa sa tanang sektor sa katilingban. Atong ipadayon ang atong panagyosa para makabot nato ang bisyon sa pag-asenso dili lang sa atong generasyon kundi sa umabot na generasyon.
Ang Walang Gutom Program kabahin sa National Walang Gutom 2027 Initiative nga nagtumong sa pagwagtang sa kagutom ug paghatag og mas lig-on nga kaugmaon sa matag pamilyang Pilipino. Sa Misamis Occidental, mas napalapdan og napalig-on pa kini pinaagi sa suporta ug paningkamot sa mga lideres sa probinsya ubos sa liderato ni Working Governor Waminal aron mas daghang pamilyang Misamisnon ang matabangan. Ay, dako kayong tabang. Nalipay yung dako kay kadawat. Ma'am, kaon, ana ba? Nakahatag ba o kuan ba sa kataba sa kalisod ba? Luoy gayi ko kayo kay Libo, wala mo isukan, magbahaw ko tuwing asin. Tarang asin. Akong isukan, sa akin. Kananggot mo ko, magdoom-doom ako kung bahaw. Kali asin ikuan. Bernard, salamat kayo nga i-interview ko sa imong mga kabataan. Salamat kay nalipay ko dako nga abot na ako ng akong imong ihatag. Daghang salamat Governor o President, Mayor, daghang kaayong salamat sa akong madawat katong adlaw. Halipay kog dako. Man sa maong kaliukan, dito sa iyong opisina sa Kapitolyo, ni Cortesicol ngadto ni Working Governor Waminal ang makawani sa Professional Regulation Commission o PRC o Regional Office aron isigutan ang mga plano sa pagpalapad sa serbisyo sa PRC sa Misamis Occidental. Anon sa maong panagtagbo, representar sa PRC ang pagtukod sa mobile PRC services sa probinsya na nagtumong sa pagdala sa mga importanteng transaksyon sama sa aplikasyon, rehistro, renewal o pag-issue sa mga lisensya o ID direkta ngadto sa mga Misamisnon. Mainiton nga gidawat o gisuportahan sa Working Governor ang maong inisyatiba kay dako kini og tabang sa mga profesional pinaagi sa pagkunhod sa oras, gasto ug kalisod sa pagbiyahe paingon sa layo nga opisina sa PRC. Giila usab niya nga makatampo kini sa mas epesyente nga sistema sa pagproseso ug sa pagpalig-on sa oportunidad sa trabaho sa rehiyon. Pinaagi sa parayon nga panagtinabangay sa PRC ug sa gagamahanang probinsyal ubos sa liderato ni Working Governor Waminal, mas napalapdan ang serbisyo publiko sa Kalawan. Kini nagpasabot sa masayon, paspas ug kumbinyenteng pag-alagad para sa mga profesional sa Misamis Occidental nga nagpamatuod nga ang epektibong serbisyo publiko naguna sa tinuod nga serbisyo ilabi na sa panginahanglan sa matag Misamisnon. Human sa PRC sa moghapon nga venue, may Cortesicol usab ngadto ni Working Governor Waminal ang mga opisyal sa Department of Migrant Workers o DMW ubos sa pagpanguna ni Regional Director Emmanuel Toledo. Sa maong panagtagbo, gisgutan ang kahimtang sa mga Overseas Filipino Workers o OFWs gikan sa Misamis Occidental ilabi na kadtong naapektuhan sa kagubot sa Middle East. Gipahibalo sa DMW nga 31 ka OFWs gikan sa Misamis Occidental ang luwas nga nakapauli na pinaagi sa repatriation program sa gobyerno ug kasamtangan sila nga gi-coordinate na silang lokal nga panggamhanan aron dali nga mahatagan og tabang sama sa livelihood support, reintegration assistance ug guban pang social services gikan sa nakinlaing ahensya sa gobyerno. Gihatagan og dakong importansya ni Working Governor Waminal ang pagtabang sa returning OFWs dili lamang sa ilang luwas nga pagpauli kun dili usab sa ilang pagbangon pag-usab pinaagi sa bag-ong oportunidad dinhi sa probinsya. Gihisgutan usab sa maong panagtagbo ang plano sa pagtukod og DMW Help Desk sa Misamis Occidental aron mapadali ug mapaduol ang serbisyo alang sa OFWs ug ilang pamilya. Giawag sa DMW ang mga Misamisnon sa pag-apil sa National Reintegration Network Fair karong Mayo 19 sa Cagayan de Oro City nga maghatag og akses sa lokal ug overseas job opportunities. Ang maong inisyatibo nagpakita sa palayon nga paningkamot sa Asenso Administration ug DMW sa pagpalalipod, pagkatiman ug paghatag og lig-on nga suporta sa mga Misamisnon OFWs bisan asa man sila sa kalibutan. This is a good opportunity, no, for OFWs because the good governor has given his nod, no, for the inking of the memorandum of agreement between the province of Misamis Occidental and DMW, which one of these is to establish the DMW help desk in the province, meaning that any concerns of the OFWs in the province of Misamis Occidental can be addressed to within the province. They do not need to go to the regional office Cagayan de Oro to address their concerns.
Mayo 13, sa iyang opisina sa Kapitolyo, ni Cortesikol ngadto ni Working Governor Henry Waminal ang mga opisyal sa BGMP-10 nga gipanguluhan ni Regional Director, Jail Chief Superintendent Felix Berto Jagurin Jr. uban sa mga warden sa Osamis ug Oroquita City Jails. Sa maong panagtagbo, gipalig-on ang panaghiusa tali sa BGMP ug sa provincial government sa Misamis Occidental aron mas mapauswag ang jail services, seguridad ug kaluwasan sa publiko sa probinsya. Gihisgutan usab ang nagparayon nga suporta sa probinsyal nga panggamhanan sa pagtukod ug pagpalambo sa modernong BGMP building ug uban pang pasilidad na makatabang sa mas lig-on nga operasyon, seguridad ug serbisyo alang sa persons deprived of liberty. Sa maong higayon, gipalayag ni Working Governor Waminal ang iyang padayon nga suporta sa misyon sa BGMP sa pagmintinar sa luwas, makatawhanon ug epesyenteng jail management sa probinsya. Lakip niini nga suportahan nga proyekto ang mga pasilidad sa District Jail sa Calamba, ingon man ang mga pasilidad sa City Jail sa Osamis uban sa suporta ni Sikan District Congressman Ando Waminal. Gipasalamatan ni Regional Director Jagurin ang walay hunong nga tabang sa Working Governor sa mga programa sa BGMP sa probinsya ug sa rehiyon. We will support you. Para iba. Thank you very much. Para ma-kuwanan. Ang mong panagtambayayong nagpakita nga pinaagi sa lig-on nga koordinasyon sa mga ahensya sa gobyerno, mas napalambo ang serbisyo publiko ug mas masiguro ang malinawon, organisado ug mas luwas nga komunidad alang sa tanang Misamis-non. Human sa courtesy call, wala usiki ni Working Governor Waminal ang oras ug dayon niyang iaksyonan ang mga prioridad aron mapalig-on pa ang jail management system sa Misamis Occidental. Sa lungsod sa Calamba, personal nga gisusi sa Working Governor kauban ang mga opisyal sa BGMP ang pasilidad sa Calamba District Jail aron masiguro nga andam ug hapsay ang renovation sa dili pa kini opisyal nga mag-operate. Lakip sa mga giplanong suportahan sa probinsya ang pagtukod og kusina, pag-isablisar sa administrative office ug posibleng pagpalapad sa lugar aron mas mapauswag ang serbisyo ug kapasidad alang sa mga persons deprived of liberty o PDL. Sa mga pag-inspeksyon, kauban usab ang Department of Agriculture sa inisyal nga panagisgot alang sa mga proyekto sama sa greenhouse ug mushroom production nga mahimong makahatag og dugang oportunidad sa rehabilitasyon ug panginabuhian sa mga PDL. Pinagi sa aktibong liderato sa Working Governor, ang asenso Misamis Occidental nagpalig-on dili lamang sa infrastruktura kundi usab ang rehabilitasyon, kaayuhan ug mas organisadong serbisyo publiko para sa mas lig-on nga sistema sa probinsya. Gidalikitan usab og subay ni Working Governor Waminal ang Calamba District Hospital aron personal nga ma-inspeksyon ang mga pasilidad uban sa mga administrador sa ospital. Tumong niini nga masuta ang mga panginahanglanon sa maong institusyon ug matanaw ang angayang mga lakang aron mas mapalambo pa ang serbisyo sa panglawas alang sa mga Misamis-non. Aton sa magbisita, gisusi usab sa Working Governor ang epektibong pamagi sa pagdumala sa ospital nga mahimong maayong modelo alang sa ubang lungsod sa probinsya. Gipasiyog na usab niya ang parayon nga pagpalig-on sa free hospitalization program sa probinsya, pinaagi sa posibleng nga renovasyon ug dugang suporta sa ospital aron masiguro nga mas daghang residente ang makadawat og dekalidad ug mas epesyenteng serbisyong medikal. Gikan sa Calamba, gibisita ni Working Governor Waminal ang lungsod sa Baliangaw. Diniyang gipalig-on ang relasyon tali sa kagamhanan provinsyal ug lokal nga kagamhanan sa Baliangaw atol sa selebrasyon sa adlaw nga natawhan ni Vice Mayor Agni Yap uban sa mga opisyal, kawani ug barangay leaders sa lungsod. Atol sa mga pagbisita, ipalayag sa Working Governor ang iyang suporta sa padayon nga kalambuan sa Baliangaw. Ilabi na karon nga mas nailhan na kini isip usa sa mga nag-unang destinasyon sa turismo sa Misamis Occidental. Biin usa kini sa mga lugar nga gipahigayunan sa mga kalihukan sa Miss Universe Philippines karong tuiga. Ako ipaabot kaninyo mga malalaman nga ang atong lungsod sa Baliangaw usa na karon sa tourist destination sa atong probinsya. Ang picture o balik-balik dito sa MUA ang atong tourist destination sa Baliangaw. Pinaagi sa iyang inisyatibo ug aktibong liderato, nagparayon si Working Governor Waminal sa pagpalig-on sa serbisyo publiko, panagiusa ug operasyon sa matag lungsod ug syudad, isip pundasyon sa mas lig-on ug mas mauswagon nga Misamis Occidental.